and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. May bagti na siyang telepono. Hello? Butoy, andama ang jeep. Akong andamon niyo? Kasi may usakay. Kuha ko diri sa airport karon dayon. Unsa? Oh, nganong nakugang man ka? Musakay na ko sa aeroplano. May mga kauban ko. Tulo ka bo. Sige niyo. Akong andamon niyo. Ang jeep. Larga gidayon, ha? Ayaw ko pawatag dugay sa airport. Kinahanglang inigawas na mo na ang jeep. Sigurado niyo. Saan na ninako ron eh. Mupauli gud ang salbahis na kong amo. Kinahanglan paibaon ako si Senyorita Hazel. O ingon man si Milan. Nak. Pasampit lang gihapon ko nimong anak dong ha. Yanom day ka nay. Di ka masuko kung di na ko mag-nanay ni mo? Di man ko masuko. Pero, muhilak tingali ko sa ubos dong. Pinanggagod kaayo ka na ko. Gayo ko ni mo pagpadakot nay. Giputo sa pagmahal busa. Muhilak yung kong mayo. Tungod sa kahiubos na eh. Kung di na ko ni mo ilhon ng imong anak. Salamat kaayo anak. Huwag mausab sa atong relasyon na eh. Ang senyorita. Nganom day ang kumahal na eh. Imo gihapon siyang higugmaon. Bisag nasayod ka na ang sa gibuhat sa iyang amahan sa imong mga ginikanan. Maoday nga nakahimo si pagbaboy unta sa kaugalingon ng anak. Kay baboy guday ang iyang kinaiya. Kriminal. Dili mausab ang imong pagbati ngadto kang senyorita do. Nay, honong na pagsangpit og senyorita kang Hazel. Naghisil ka na lang. Dili na mahal? Timailhan ba na nga imo siyang giapil sa imong kapungot? Way labot ang ako mahal na eh. Sa gibuhat siyang amahan. Siya gani, misalikway naman siyang amahan. Ako pagka nga, gikuhaan gud niya sa akong ginikanan. Salamat nga wa nimo iamong ang senyorita sa imong kasuko. Pero nak, pahimangno lang ha. Unsa man na nay? Ayaw gyud gamita ang imong mga kamot. Aron imong panimaslan ang demonyo. Tingalig maanugon lang ang pagpangita nato sa hustisya. Ang akong cellphone. Ang ako lagi ni mahal. Sino'y putoy may nanawag? Noy, nanawag lagi ka? Yorita, kung hain ka manggali karon, ayaw gud paggawas ha. Huh? Nga naman, Noy? Bago pa lang gud siyang nanawag. Magpakuha siya. Unsa? Bago pa lang gud siyang nanawag. O ikaw dayon na anak ko og si Dong Milan. Tinuod ba, Noy? Muanhigid ang demonyo kong amahan? O lagi. Nag-uorganay ko kung saan ako pagkontak si Dong Milan. Madilata ang akong pagkuha niya. Gawas pa. Naasab si Karen nga murang naniid. Naniid siya kung ni apakit ko din eh. Maon na, Yorita. Usa may iyang labot? Ambot lang, Yorita. Unya na lang ta magsulti. Tingalig kasab-ano niya ko sa imong amahan. Kung saan ka na ako pagpahibaw si Dong Milan. Ako nalay tawag niya, Noy Butoy. May pa. Ina lang na wala ko'y oras. Basta,
Bantay-bantay gud ha. Kay ayaw gid paggawas kung lain magkakaroon. Sige, bye nyo Rita. Bye na. Dagan kayong salamat, Noy. Nay, ako na to bago na akong cellphone ha. Sigurado yun nga ako na ning mahal ang nanawag. Sige na. Hello, mahal. Gimingaw na ka na ko? Gimingaw kit kaayo, mahal. Pero doon ako importante kayong ibahibaw ni mo. Oh, unsa man na? Mahal, muabot ko na rong adlaw ang demonyo kong amahan. Unsa? Nganong naibaw mo ka? Nanawag na ko si Noy Butoy. One higud day siya. Ayaw na pakita niya, mahal. Tingali ko sa iyang buhaton. Wa ko mahadlok niya, mahal. Ako siyang atubangon. Mahal, paminawa ko. Dili ko gustong mapunog ka tungod na ako. Mahal, di ba misaad man ko nimo nga laban ng tagid ka? Unsa man ako pagtuman sa akong saad kung di ko mapakita niya. Wa ko mahadlok niya, mahal. Matod ni Noy Butoy, may dasi ang mga kauban. Isaad ko nimo nga dili ko magawas diri sa bahay nila ni Tien. Utang buot, mahal, kung mahigayon, likahiyo na siya. Gusto ko ikauban ka sa tibuok na kong kinabuhi, mahal. Nagila ka. Muhilak niyo kung maayo kung dili ka maminaw na ako. Sige na, mahal. Kutob sa imong mahimo. Likahiyo na ang demonyo kong amahan. Dili ko makalaban nimo. Ako may mulaban nimo, mahal. Pero kung mahimo, mahal, dili lang gid una ta mapakita niya. Aron dili siya mahinungdan nga mapakyas ang ato mga damko. Aba, mahal, ayaw ipakita niya. Mahal, pero tingali makaingon siya nga talawan ko. Naibaw kong dili na tinuod. Mahal, patuuin taon na ako. Sige. Tumanan ka na ako, mahal. Mahal, muadto na ako sa reviewer center, ha? Magdalit lang ko. Amping ka, ha? Tungod ni mo og sa atong duha ka gugma. Mag-amping ko, mahal. Ikaw sa... Oh, I love you so much, mahal. Sige. Ako itawag mo, ha? Unya. Bye. Nay, muadto ko sa abogado. Ngano? Unsa tong nadungog nako sa inyong panagsulti ni Hazel? Muabot ko na ron ang Senior Emilio. Unsa? Sige na, Nay. Mitras, uwa pa ang demonyo. Mudali ko adto sa abogado. Madugay gani ko sa pagpauli, Nay. Alang ka bala ka, ha? Tingalig. Uwaon niya nga abogado, inigadto na ko. Ako siyang huwaton nito. Anak. Nay, uy, may tabok na ko. Dong, Mila. Nay, relax lang, ha? Relax. Buhaton ko ang tanan. Aron mudaog ang imong pangandoy nga akong gihuman. Nganong mianhi pamanggod si Senyor Emilio eh? Uy, ipara man kong kamo. Ngano man, doon na kayo ipanogon sa lungsod? Pwedeng mo sakay? Ha? Mo ato magkakasalungsod. Doon na lang ko paliton dito. Anharam ko sa munisipyo ka rin. Doon na lay gisugos si Senyor. Una ko nimo, ha? Dili maayong masayog si Karen. Maabot karon si Senyor. Tingalaging hadlok kon si Dong Milan. Nang ilang, ni si Milan? Wa ra ba? Nang, nasuko ba si Milan ako? Wa man. Iya lagi kong ginsulto ganiha. Ay, may problema lang siya sa iyang pag-review, Karen.
Pero nagbasol baya to siya. Nanghayo man kuno siya sorry nimo. Pero iyan akong ipasakitan ng... Tingali, nagpahaba niya ang senyorita. Ha? Unsa man sa gipahaba sa senyorita ngadto sa akong anak? Tingali nagsalos siya nako. Og iyang ipasidanan si Milan, nga mulikay na nako. Mao gini nahitabo nang. Karen, doon na lagi problema si Milan. Ayaw lang pamasangil og tao. Milaban di ay ka sa senyorita nang? Ay, wa man. Pero dili ba gisultihan ka naman ako. Nga dili ko makabuot sa personal nga pagbati sa akong anak. Kung akulay pagbuton, ay ganahan kung ikay mahimong uyab ni Milan. Unsa nang? Oo, mo na tinuod ka rin. Pero sa makadaghan, balik-balikon ako ha. Balik-balikon gyud ako sa pagsulti nimo. Dili ko makabuot kinsay higugmaon ni Milan. Si Senyorita Hazel. Senyorita, Hi, manon ka. di nas gawa sa airport, Senyorita. Sigurado kang maabot ko doon ang demonyo kong amahan. Mao may iyang gisulti sa telepono. Maayo untag false alarm lang. Senyorita, di na sita magsulti ha. Di na si Senyor Emilio. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!